Patay ang usa ka lider sa BIFF o Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ug 11 kakaubanan ini atol sa military operation sa Maguindanao del Sur. Duna say na-recover ang kasundaluhan nga mga armas sa BIFF. Ani ang report ni Abby Caballero. Atol sa military operation sa Barangay Kitango, Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur niadtong April 22, patay ang giingong lider sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF nga si Kagi Karyalan ug ang laing 11 niini kakaubanan. Lakip dinhi ang igsuon ni Karyalan nga si Sagi Animbang nga maumatod pa ang operation chief sa maong grupo. Ginaila pa sa otoridad ang uban pang namatay. Samtang duna matud pay 7 ka samdan sa sakop sa kasundaluhan, hinuon anaa na sila sa stable nga kondisyon. Milungtad matud pa og kapin oras ang pinusilay sa nasangpit nga mga grupo. Nagpaplano silang paggawa ng mga karahasan laban sa ating mga kasundaluhan at sila ay nag-iipon-ipon doon kaya nagkasatalayo agad ng operation. Sa gipahigayong clearing operation, na-recover sa otoridad ang 12 ka mga armas sa BIFF. Samtang naka-full alert status ang otoridad o galing manimalos ang BIFF. Buong puwersa ng Joint Task Force Central ay naka-alerto na at yun ang inaasahan natin pero naka-prepare tayo palagi. Nang hinaot ang 6th Infantry Division nga pinaagi sa maong operasyon, mubalik sa sabakan sa gobyerno ang mga sakop sa BIFF. Maraming magbalik loob dito sa gobyerno at nakikita nila na marami na ang natatamaan sa kanilang mga grupo. Marami nang nagpaparamdam sa ating mga kasundaluhan dyan sa ground na gusto nilang magbalik sa ating gobyerno. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.